Para naay kwarta. Para na isuhol ni mama. Para way kansi. Kaya nagtuon gud ang bata. Sud pod sige lang. Hatag Ilag cellphone, sige lag cellphone. Ato santo cellphone, wala na ni suna. Mo gani. Santo dapat mag-study kuminti. Ugma study ta, ugma study na punta, ugma study na punta, ugma study na punta. Hantod santo study gyapon. Hantod santo study gyapon. Pag nana sila mama, study gyapon oy. Pag nana sila mama, study gyapon. Hantod santo. May na anak Saan ka mo? Kaya na. Sa may problema na. Kung malibang, libang. Kung kalibangon ba, nya na magsulat. Ingo si ma'am nga, ingo ko si ma'am nga, "Ma'am, mangisa ko, ma'am." Sugot siya. Ano, "Ma'am, mangisa ko, ma'am." Ah, eh, ako, "Teacher, mangisa ko, teacher." Ay, sugot siya. Pagkataod-taod. Pagsulat pod kay aron mahuman ang atong assignment kay napay daghan ana. Daghan. Daghan kang assignment, sige. Oo, ma. Karon dili ugma kay ipas naman ng teacher kay ipapas pa kuan man ipatrabaho ng teacher kay ipas chicken man niya. Kay para mag-study na ta kay magbag-ugli kay bag-o na ang libro. Sige na. Mag-una, mag-grade ko na ako, mag-grade 7. Sige, kinder to naman kagaba. Kung inig ka hantod-hantod, grade 1 ako. Hantod-hantod. Nid ka man sa grade 1, grade 2. Sige, pagsulat po ayo sige. Magsige istorya unya di mag. Nay grade 10. Na, para siguro nila kuya, mag grade 10, mag grade 11, mag grade 12. Nay kinder to. Oh, karon kinder to ka. Nay kinder 10. Ah, mag-istorya na lang ta ani, di na lang ta magsulat. Di mahumana. Sige, pag mahuman, kung daghan na ba ni, kung mahuman na na, tama sa. Kay, Naa pa may uban o kay pangchikan man na ni teacher. Sige. Tabang ate, ana. Ayo, eh, Atabangi ko na karon ha, kay oh, lagi, sige na, sige na. Bangi ko na. Sige na. Bangi ko na, di kang tabang. Di ko. Lagi, sige. Di kang tabang, di kong sulat. Nya mailhan mo na ni teacher ang agi sa dagko ba o agi sa gagmay. Di kang tabang, di ko. Ko og sa gagmay. Very good. Mana, mana. Napay isa. Ay, isa na kabukan. Ano ha? Ah, paminaw basahon na. I can help Isa na lang gida, isa na lang. Para na Patty lang, para pick na lang. potato from the garden. Oh, I wala can na. look for the paminaw. Lagi. I can look for the potato that have the little P. I can color them brown. Sige. Oh, letter P, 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 O, mo gani. C, C, C. Kulore, kulore. Di na P, P, P. Ah, ana. Na. Brown, Na, ang color P, brown. P, Sige na. P, Sige na. na, P. Dua ka P. Ah, sige. Nga, ang color. Narito sa inyong kuan.